Guys, may buntag no. Loh, grabe di naman makita ning dalan oy. Wa na may kabalo sa among destinasyon. No, Kevin no. Pin, kumusta naman sa may sitwasyon ron? Wala, bigado kayo. Sige ka pangita dalan ba? Asa kita? Na. Balihay mo sinina. Ha? Imong kan lingkod baliha. Ano palihon man napuing? Para makasunod ta. Saan naman ta? Andama. Dara mo life jacket guys no. Andam na mo life jacket. Imo life jacket. Oh, dara. Asa. Sulub. Sulub. Wang oy. Gandam. Gawa ni. Mandami kay puting baluda niya. Wa mi kabalos no kayo, di makita ang dalan. Ano. Ya, ari ko diri. Ako tanawon diri sitwasyon no. Oh, di makita ang dalan. Oh. Ano? Dili mo di dalan kay dagat mo ni dili makita ang agyanan. Oh. Wa mi kabalo, kasami diha nakita karon no. Gusto kay ang snow. So, magamping lang yun ni kay wa mi kabalo sa mga may tabuan ni pero amping ta sa Ginoo nga protektahan ta niya no. No. Ready na skipin no. Grabe na oy. Di na basta. So sa atong mga followers, daghang kay salamat sa inyong pag-follow, padayon lang ta. Pakita na ko no ang sitwasyon karon kita niyo. Muna ang dagat diri sa Hiroshima. So kami ra ang ni harvest karon niya, pauli na mi humanamig pang harvest. Yung makita dia wala. Ang kanimang kong barko na mo, wala ni siya GPS, so dili makita, manumano ni. Manual ni ang among lansya. Now, minor mi, may kabalo asa mi. Ya, kusog kay ang hangin. Ato ba mi sa wala, sa tuo. Pero dapat, kung naka sa dagat, prehani, dapat ready jo gano. Ako nag-andam ako na naman ako life jacket dito, kung sa mga gani. No? Pero wala, bisig ka ni. First time ni nahitabo sa Hiroshima nga kusog ang hangin. Sa akong na-experience na nagtrabaho ko sa dagat, ingon ni, first time na ako na-experience ni. So, karon Disyembre 23. 2 adlaw lang Pasko na, no? So, advance Merry Christmas sa tanan. Dili makita ang dagat karon, no? Makita ninyo? Wa may kabalo asa may padulong. Di makita ang dagat. Makita ang dagat pero di makita ang dalan. Grabe ang snow karon sa Hiroshima. So pauli. Kibin tapos kibin. Muni kahimtang karon pag muuli mi nani. So nami mga life jacket, so don't worry, be happy. Okay. No. Andalan dia dili makita ang asami Padong mami dito, padong di makita. Arita diri. So guys, akong continue akong video no. So wala mi mulahaw sa uli kay kusog ang hangin, mapalit mi. Naskipi no. Manong mamata ka uli? My kinabuhi. No, so tungod may kinabuhi. Amo ri wata ka uli. So paabot mi diri og mga wa mi kabalo pila mi ka oras diri magstay kay tungod may kinabuhi. Tungod may kinabuhi. Gusto man ko kay ang snow gon niya dili makita ang agianan. So unsa man to? Stay put ra sa ta. Stay put sa mi. So ari sa mi skilled no kay unya na mi manguli pag wala na ni ang snow. Tawan yung sitwasyon no. Damon sa nako akong vlog kay mandam sa ko diri kay life jacket sa ko. So amping ka lang, see you my next vlog. Bye bye.